The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the work or the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Doon na ba tayo mga sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat. Kini mahimong mabag sa atong pagtuong sa pulong sa Dios mo sa ato kining hinganlan, ato kining kumpisal ngadto sa Dios. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O ikaw, higala nga wala pa'y Kristo, wala pa'y kaluwasan, gidapit ka karon, nga imong tuuhan sa Ginoong Jesucristo, o sa iyang gibuhat dito sa krus, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Once you do that, ikaw maluwas, o ikaw andam na sa pag tuon sa pulong sa Dios, uban niining ang mga kaigsunan natong mga anak sa Dios nga nagapadayon sa pagtubo diha sa grasya kay balaw ni Ginoong Jesucristo. Busa sa hilong magampo ta. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in this age of the Church and in no other dispensation where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. Nagampo kami ng Espiritu Santo magahagit ka namo bahin ini mga butang nga among pagatun-an nining adlaw, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw sa tanan atong mga suki, ingnon ta mga suki na gyud sa atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, og
Nagapasalamat kita unas tanan sa Dios sa iyang paglugway kanato sa tong kinabuhi gitag mayong panglawas, lantip ang atong pangisip o kining tanan grasya. Dili kita takos niini. Panang Dios nagmatinumanon gayon pagsangkap kanato nining tanan aron lamang kita makatuon siyang pulong o mga tubo diha sa kahibalo o grasya kang Ginoo Hesukristo. Well, karon magaparehan kita. Diin kita maghunong sa atong gisgutan niining atong tun-anan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Kung saan nato mahimong pagkamananaog niining kinabuhi o sa sunod natong kinabuhi. Og a winner, you know already from Joshua 1:8, he talks about success and prosperity. Og success is always connected with God. Og atong nakita nga siya lamang ang tinubdan sa pagka-malampuson. Okay? Now, last time, atong gituki katong mga iyawi unsaon pagkahimong mananaog in life. Og well, God is the only source of promotion. Unas tanan. He is the only source of promotion. In fact, God is in the business of promoting. Okay? I-promote ka, uswagon ka kung ikaw nagmatinumanon sa iyang mga mando. Mao ginay labing tinuod nga mga kamatuoran. And God is in the business of promoting sa ako nang giniingon. Now, do you want to be promoted in life? Kinsa may dili gusto. Every normal person, buot nga siya muuswag, will be promoted, will be successful. If so, you need to have humility. Mao ka na ang iyawi. Maintain humility pagka mapaubsanon. Kay, well, you know already that humility is a mental attitude. Di asa itong huna-huna. Dili ka nang imo makita sa gawas. Now, kung ikaw nagpadayon sa pagka-paubsanon in your humility, you are teachable. Di ba ang prinsipyo na gayon? A humble person is teachable. But an arrogant person is not teachable. Okay? You have to know the will of God for your life. Gikinahanglan nato nga masayran natong kabubuton sa Dios atong kinabuhi. Unsaon? By studying His Word, mao ni atong gibuhat. It is there in His Word that you're gonna know God's will, purpose, and plan for your life. Now, unsa man ang mechanics ni unsa man mga pagi? Well, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi on a daily basis. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, 2 Peter 3:18. Og ayaw na pud kalimti katong tulo ka ang or level of spiritual growth. Baby believer, adolescent believer, and mature believer. Upon reaching spiritual maturity, diha ato naman igisgutan usab ang Dios is going to pour His blessings on you. Kaya ngano man, you have now reached capacity for life. And you have built the edification complex of the soul, like grace orientation, mastery of the details of life, relaxed mental attitude, ug ang tulo ka kategorya sa gugma, love for God ang una, love for all mankind ikaduha, ug love for right man, right woman kana ang ikatulo nga matang. Okay? Now, once the believer changes his priority,
meaning he prioritizes the details of life rather than taking in Bible doctrine on a daily basis, then he will be declared, duwa pagod ni, he will be declared foul. Sto? Foul. Pituhan ka dayon, o basketball pa, o unsa. Foul ang imong pagkinabuhingon nga Kristohanon. Many people are declared by God foul. Daghan. So, they are fouled out. You see, the saying goes, saying, panultihon, ignorance of the law excuses no one. Hence, paminaw, ignorance of God's word excuses no believer. I hope nasabtan mo na. Okay? Itong balikon nga, kung duwa pa ni, basketball ba, o unsa ng lumba, well, ang Diyos may foul. Excuse me. Hence, ang saying, nagaingon nga, ignorance of the law excuses no one. Alang kanimo magtotoo, ignorance of God's word excuses no believer. Dili ka makabalibad o dili ka makapangulipas. See, you have no excuse. Your life, kay mo nag-iingon sa mga katigwangan o tinuyuan sa buot, your life will be miserable, disorganized, confused, mixed up, no direction, no stability. Sa laktod nga pagkasulti, in short, you are a product of your decision. Apa ng Diyos dili buot. Ikaw, you be in that situation, in that condition, dili siya buot, dili na kabubuton sa Diyos. He just needs your faith, your complete trust in Him through His Word. Unsa gisulti sa Proverbio 3:5-6, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Faith in God's Word. You need faith in order to please God. Hebrews 11:6. Without faith, it is impossible to please God. You see, we are given only two choices. Duhara ang kapilian. Heaven or lake of fire, which everybody calls it hell. Justification or condemnation. Faith or sight. Grace or human effort. Accept or reject. Believe or burn. Mao niyang two choices. But one thing sure, your decision today will determine your life in eternity. Ngano? Because you are a product of your own decision. You reap what you sow. Unsa ng bersikulo ha? Galatians 6:7. You reap what you sow. Now, unsa may gisulti diya sa Isaiah 40:31. Kung basahon sa in English. Okay? Okay. Isaiah 40:31. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with the wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Now, God's open secret in life is all found in His Word. Tanan. Mao na open secret sa Dios sa imong kinabuhi. A believer, sa kamagtotoo, nga nagaantubang og krisis sa iyang kinabuhi, should not pray that God removes it. Sayop na. The believer should go through that crisis by the use of what? God's spiritual assets.
labihan kadaghan ang gihatag sa Dios kanatong mga kasangkapan, spiritual assets. Daghan lang yung gyud makakita, makaamgo niya na. Parting daghana ang mga spiritual assets nga tagana, giandam, gi-provide sa Dios kanato. Mao na nga wag lagi tay ikabalibad, wa tay kapangulipas. Kay na naman tanan. Asa nimo makita? Deha sa pulong sa Dios. You cannot find it anywhere. In big universities o unsa na dihang mga eskwelahan, dili. Diha lang yun sa pulong sa Dios. Tun ilang god. Ano nimo makatuni? Now, naik mo bitaw ng naay mga Kristohanon nga lagi ganas pagtuon sa pulong sa Dios, walang god, wa sila alamag kay wa man sila pagtuon. So kung anay mga suliran, bisag ginagmay ganing mga suliran, muhapak silang kinabuhi, unsay ilang sagad yung isulti. Kung nanay suliran, why did God let this happen to me? That is a favorite kanang cliche karong panahon na. Kung tanaw na sa Dios, pastilan ni akong anak. Anak kay Kristohanon man, believer man. Pastilan ni akong anak. Wa man gyud siya alamag. Kaya man siya gana. Negatibo man. Naaman unta klaro man ang akong sulti sa akong pulong. Tuni akong pulong ug ang mga solusyon sa imong suliran na di ka na ako sa pag-ingon niya na why did God let this happen to me? See? That is a manifestation. You are just displaying your ignorance. Ano sa to'y prinsipyo? Ignorance of the law excuses no one. Sad in general. But alang kanimo Kristohanon, a believer in Christ, ignorance of the Word of God excuses no believer. Sabtagi na pagayo. So, every crisis, adversities ba, mga disaster ba, mga tragedy ba, catastrophe ba, nga moabot sa kinabuhi sa ka magtotoo, chance na kana, it is a chance to glorify God. You know that? Nawa po ka kay alamag niya na kay wala gi kay gana wa man kay pagtuon. Pan mao kanay prinsipyo diha. Every crisis in the believer's life is a chance to glorify God. How? Unsaon? By utilizing divine assets and resources. Unsa example? Ehemplo, faith rest drill. Kinabuhi nga may pagtuo nga nagadala og pahulay. Faith rest life. Okay? Unsa pa? God's 10 problem-solving devices. The spiritual life. Unsa man ning spiritual life? It is a unique, sophisticated, fantastic spiritual life. So kaya di ka magmahayon sa kanindot da inining maong matang sa kinabuhi. Practice, batasana to use God's assets. Apply them. And God does the rest. Siya motiwas niya na. Use God's Word. Ang iyang mga solusyon in small problems. Then when the big problems come, wabot ng mga dagko na yung mga problema, you are ready because you have been used to face problems. Gusto? Anara ba imong kaugalingon? Batasan na ba? Mo na sa imong pagbatasan niya na, imo na nang giana di mong kaugalingon, priority naman na nimo, then mahimo na ng second nature sa imong kinabuhi. Do you know that? Mahimo ng second nature. Automatic na lang. Kung naay mo hampak ni mong suliran, automatic. Kaya naman kay magamit. You see, kung bahin ng mga alantuson, sufferings in life is supposed to be our friend.
not enemy. Now, kasagarang mga tao kay enemy man nila mga suffering. Gamay rang mga suffering, gamay rang pagantusa. Paita niyo Ni mo kagwanta ni. Ni mo ko maka sugako da ni. You see? It is supposed to be your friend. Did you hear me right? It's supposed to be your friend, not an enemy. But di man po ni sayon nga prinsipyo ko. Dili ni sayon is not an easy principle. Skill, spiritual skill is needed to face sufferings. Do you know that? Mao ni nga itong gitunan. Mao ni nga itong pagkat-on sa spiritual skills. You see? Kini mga puntuhan nga itong gitunan. Bahin gihapon kini sa atong padayon sa pagtinguha nga kita makakabot sa atong tungo nga mao ang pagkamadinaugon. Winners in life. Now, sayod punta nga kini nga itong panahon unsa mahulgaon kini nga itong panahon ni ata difficult times karong panahon na. Ang diha gani mismo sa 2 Timoteo 3 1 to 5 nagahisgot ka ng difficult times will come. For men will be lovers of self. Mao ka na ang contents ng mga verses 1 to 5. Men will be lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents, ungrateful, unholy, unloving, irreconcilable, malicious gossips, without self-control, brutal, haters of good, treacherous, reckless, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God, holding to a form of godliness although they have denied its power. Avoid such men as these. Avoid. Stay away from them. Mao ka ng tugon sa Dios. Kaya maka-influence na nimo sila. O sa imong pagpadayon lagi sa pagtuon sa pulong sa Dios mo na ni. Imo nagiugmad ang imong kaugalingon, ang imong pagtuo maugmad, ma-develop na into a stronger one. Although, malagi na, bisag ihapakas daghang mga suliran, kana a chance to glorify God. Now, nahibaw po ka. Now, you are now a follower. You are now a believer, follower of Christ. You are a Christian. You are saved. Now, following Christ, sunod naman ta, is going to cost you a price. Tinuod na. Well, ikaw kay magtutuo ka naman, you are a believer in Christ. Ino nakasubang mga amigo ni mo, lain na lagi siya. Mga kumon ito madungog. Magkadungog kasi mga amigo, istoryahan ka. Lain na raban na siya og hangin. Lain na raban na siya og sabaw. Mga street language nga gipanggamit. Kay, you know what? To follow Christ is going to cost you a price. Maybe you lose some friends, muwadan ka mga higala, even loved ones. Bisa sa imong mga hinigugma, mutalikod na nimo. Now, unsa gisulti Ginoong Jesucristo? I did not come to bring peace but division. Division pagka separate. Okay? Na ay panagbangi. Division in the family, in our friends, etc. Sa imong peers, na division. But remember, kung ikaw lang ang magtutuo sa imong panimalay, you are the only believer, remember the principle, one with God is a majority.
ikaw, nahiusa man sa Dios, you are the majority. Di man inang maong prinsipyo. So, padayon kas pagsibog gihapon. Ayaw nyo pagpada sa mga paglingla ni Satanas. Kaya kini Satanas yung mga demonyo magsige naman unsa. Siko ni mo, di kay siko. Influence ni mo. Yung bitaw, may nadato ang imo kalaki. Tanawa. Namanda na ka mga higala. Tanawa. Kuhaan ka na. Gisalikway ka na. Padayon. Ayaw gyud pagpada sa mga tinunto man ng Satanas. Paglawgaw man ng Satanas nimo. You see? Remember, unsay gisulti sa pulong sa Dios, kini si Satanas is roaring like a lion, na bersikulo diha, and roaming around looking for whom he may devour. Gusto Satanas o yung mga demonyo nga tukbon ka, devour. Tukbon maning Visayan, devour. Tukbon, but pasabot, tungkol silang influence, madani na po kas pag biya sa imo na karong baruganan. You see? Now, kada mga tinawhanon ka na, numdumi na. These are human viewpoints, kini. Naga-influence ni mo karon nga, naa ka na divine viewpoint. This is now a fight between divine viewpoint versus human viewpoint. Timan ang pulong sa Dios sa Isaiah 55:8 and 9 unsay gisulti sa Dios mismo. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Unya, alang kanimo nga Kristohano na magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Di man iusap ka ng Jeremias 29:11 nga nagasulti, for I know the plans, mo ni pulong sa Dios, ha? For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for calamity, to give you a future and a hope. Hope. Ning gawas na po ng pulong nga hope. Gikinahanglan padayon sa imong sibog sa unahan sa nga makabot na nimo ang unsa reality sa imong paglaom. You see? Maglaom ka nga ikaw makakabot niya ng tumoy na gyud. Di ingnon ta mao nanay sunom-bunom kana diha sa kinatumyan. Magkabot na nimo ang pagkamadinaugon, a victor, a winner in life. O di man ni katong giingon sa Dios nga na ang iyang plano for welfare and not for calamity, to give you a future and a hope. Na mao na. Di man ikining mga puntuha. Og ayaw gyud padani sa daghan karong mga agents nga gigamit ni Satanas. Daghan. Inomdom ba pila ning mga demonyo nagalibot-libot ning kalibutan na? Mga alalay ni Satanas. Pilay na duhig o na dani ni Satanas sa pagsupil batok sa Dios. Sa Lucifer pa siya. Ning supil siya na mura pag nahambugiro ba siya? Ano yun siya? Iyang gi-question ng Diyos sa pag-igi na sa Diyos kaniya. Ning sugod na siya paghambugiro, igihan siya sa Diyos. Lucifer, karon di na ka Lucifer, Satanas ka na. Pahawa din You don't belong here. O niya, nanigawak mo ni si Lucifer, miyog, ha? Ingon na lang, itambugan na ako dito sa linaw sa kalayo. Miyon ang Diyos. Mao din ay Diyos sa gugma. Diyos magkakasgugma. Imo lang kung itambog, ingon na, just like that. Mao ba na Diyos sa gugma? So, miyon ang Diyos, okay.
Kung tugutan na, kung ipakita nimo nga ako Dios sa gugma, apan Dios po ko sa hustisya. Timan ini, Satanas, di na ka Lucifer ha, Satanas, gipawong ng imong suga, imong kadanag. You are dulum ka na, ngit-ngit ka na, pahawa. Okay, di sa ka na ko itambog, akong i-postpone. Okay? Akong iunda o sa i-postpone ako. Himuon ako ang tao. Na mo na, gimugna ka tao. Gibuhat ka sa Dios. Aron, pinaagi nimo, ipruiba gyud, ipakita sa Dios nga siya gugma. Dios sa gugma, apan Dios pod sa hustisya. Nga kung musunod kaniya, ang mo anha diya kanimo ang iyang gugma. Apan kung ikaw mo supel bato kaniya, muatras ang gugma o ang iyang hustisya mo, muhapak diya nimo. Kasabot ka ba? Mao na. Mao ni ang palisi sa Dios. Mao nang ipakita sa Dios, pinagis di mo tao. Kita nga mga tao. Gibuhat di ay ingon nga mga tao to unsa? To resolve the angelic conflict. Ang gubat nga espirituhan nun. Kita'y magaresolbar. Pinagi sa atong paghimog desisyon. Ay tao na makadungog sa mayang balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Unya mo yun siya, di ako matuo. Okay. Kaya wa man siya matuo, unsa man. Condemnation. Maura man yun na. There's nothing like that. Walay lain pa. Maura yun na ang palisi sa Dios. Rejection of Christ means condemnation in the lake of fire. But believing in Christ is eternal life. So duha ang kapilian sa tao. Na sa panahon nga mudumili siya, musalikway siya kang Ginoong Jesucristo, unsa ang resulta? Condemnation. Hustisya ang naglihok, hustisya sa Dios ang iyang kinaiya mo hinghapak diyan nimo. Dili na gugma, hingatras ang gugma. You see? Sa panahon nga ikaw motuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, din ang iyang gugma mo imo anha diya kanimo. Suluban ka sa eternal life, himuon ka ng anak sa Dios, unsa? Timbrihan ka sa Espiritu Santo, ang imungan ilista na dito sa Lamb's Book of Life, o suluban ka na sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Di ka na kondenado o kanang hinukman kundili, unsa? Binalaan ka na, justified ka na, namatarong ka na. So mo ka na, atras abante, imbot pasabot, mulihok ang gugma, mulihok po ang unsa? Hustisya. Kana, puli-puli na sila. Mo na, unsa? Tabang kita sa pag-resolve sa angelic conflict. So Satanas mo tanaw, sakto man dayo po ang Diyos, no? Kaya dili kay sakto po, sakto yun. Ay Diyos good siya. So mo nang palisi sa Diyos. So, karon, tanaw gid si Satanas nga, mao gid ang palisi. Mao din gi hukman ko gi tambog la dito linaw sa kalayo. Apan nagpadayon si Satanas karon sa pag-asdang sa Dios. This is a fight between the forces of evil and forces of God. You see? Evil versus grace. Diyos versus Satanas. Kita na sa taliwa, papili unta kinsay buot nato. Diyos ba o Satanas ba? You see? So mauna ang mga points nga itong idani mo. So kadaghan ang mga hintin ni Satanas karon. Iyang gipang palihok na yung tanan. Na nakita na nimo unsa ka grabe na ning kahimtang sa kalibutan karon. Mahulgaon kayo. Today, paminaw, a lot of ministers, a lot of pastors, shun, ilang hikling the truth of the Bible. The truth of Bible doctrine. Wala.
nangausab na ang ilang mga priority. Inay sila magtuon aron itudlo. Wala. Okay. Ibaw kag unsa ilang isulti? Ini mga pastor, mga minister nga wa na'y pagtagaan sa pulong sa Dios. Okay, mayon sila. So much with that Bible doctrine. So much with that. Let's have more than Bible doctrine. Let's sing. Let us dance. Let's lift up our emotion. Mauna. Most of these negative pastors, negatibo man. Oh my God na. See? Way tinguha. Way gugma. They miss the very essential, most important thing. Truth. Truth. In Greek, it is aletheia. Unsa man ning aletheia? Truth. A system, sphere of love. A sphere of power inside the divine sphere. Numdum kas divine sphere, dunamis of sphere. This is a place of power. And this is God's power. Sphere, place. Dunamis, power. So this is a place of power nga iyan sa Dios. God's power in His system, unsa may gahom diha sa iyang sistema, is the feeling of the Holy Spirit. Ayaw gyud in taon ka nagkalimti. Without the Holy Spirit, there is no power. Basic Christian modus operandi is part of God's power. So, mao kini ang mga punto atong idadiha nimo. Igsoong magtotoo. O ikaw higala nga dili pa magtotoo, timan ini ha. Bago ka pa man, nagainom pa man kagatas, basic doctrine. Timan nga si Satanas, ingon nga kaaway sa Dios, is the ruler of this world. Siya ang nagadumala. Juan 12:31. Kini si Satanas, paminaw. He disguises himself as an angel of light. 2 Corinthians 11:14. Basahan na diya. So, mauna nga. Timan gyud kining mga puntuha. Ayaw na gyud ning kalimti. O ayaw kalimti nga every time magtuon tas pulong sa Dios nga naagyoy part sa atong pagtuon tingali nga murag moingon kag murag mag-ako'y giigo ani. Ano nakaila man ning pastora, ano nakaila man ning evangelista. Murag ako gi puntariya nini. Now God ha atong tanaw na, God is no respecter of age, status or profession. Wa siya pili. Ang pulong sa Dios mo igo ni bisan kinsa, ma-presidente ka ba, ma-senador ka ba, ma-congressman ka ba, unsa ka diha, doktor ka ba, doctor of laws ka ba, unsa na diha, why pili? A believer who does not put himself under a pastor, Bible teachers, no, dili siya magpa-ubos, ubos sa iyang pagtudlo, di siya magdawat sa otoridad niya ng pastor magtutudlo, wa na siya magbutang siyang kaugalingon under God's authority. Actually, the pastor is not the authority. He is just an instrument. It is God's word that is the authority. Remember, God's word and God Himself cannot be separated. They are one and the same. A pastor teacher who has the gift to teach is God's mouthpiece. Siya ang tigpamaba. Siya ang gigamit nga instrumento sa pagsabwag, pagsangyaw sa maayong balita o sa pulong sa Dios. He prepares the things spiritual to be delivered to believers. See? Siya gitandi sa usa ka kanang cook ba, kanang tigluto ba diha sa kusina. Question:
Who is the most important person in the kitchen or in any party? Kinsa man? Answer, ang cook. Musta? ang magluluto, the cook. So the pastor teacher prepares the food, manna from heaven. Man does not live by bread alone, numdum ka, but by every word that proceeds from the mouth of God. So, kining mga puntuha, atong gipahinomdom kanimo, kay mahinungdanon ang taon kini sa atong kinabuhi. Okay. Now, ato ra gud ning dugangan kining may tungod ining kahimtang sa kalibutan karon. Now, okay. Looking further at the current global situation. Ang kahimtang basa kalibutan atong makita karon with our own eyes. Karong mga adlaw pinaagi sa mga gipasundayag di sa television and internet o sa social media. Ang mga unusual happenings occurring all over the world. You see? Now, I'm sure you have taken these things during your imong pag-attend tingali sa usa ka unsa dihang mga simposyo ba ninyo o Bible study ba ka nga mahitungod ni ining recent mga historical trends nga makita nato sa atong palibot. Okay? We are seeing the unrest, the horrific incidents, mga terrorist attacks, unsay nagpanghitabo nining tibuok kalibutan naman kining hitabo jihadist attack, sa pa disasters as plane crashes, catastrophes, vulkan nga nagpamuto doon ka sa Hawaii, unsa pa mga earthquakes taking place in many parts of the globe. In short, labihas kadaghan ang panghitabo nining kalibutan and so quickly. Everybody's asking bisakin sa mga utana, and you are not exempted. Asa maning atong kalibutan paingon? Where are today's dramatic and dangerous trends taking us? That's the reason why people are getting very much concerned, very apprehensive and anxious. Pangkuyawan na, tugkan na sila kabuhi, kung sa pa. Paranoid na sila. Nangatarantar na. Unsa nang panghitabo? Where is the direction the world is heading? Apan paminaw. Kitang mga magtotoo, ikaw nga magtotoo nagpaminaw niini. We are consoled by the Bible truth that says that Christ is the one controlling history. Nakadungog ka? Christ controls history. Yes, He is the one controlling history. So why worry? Ano mang mabaka ka man? Why be anxious? We are held by the mighty hands of God. Kadungog ka? Walang yung ka maka amgo niya na. Kinuptan daw ikaw lamang nga anak sa Diyos. Meantime, ang pulong sa Diyos naga-admonish ka na itong mga magtutuo. Unsa may admonition sa pulong sa Diyos? Redeem the time because the days are evil. Abrihin ang imong Biblia, be. Episo 5:16. Ephesians chapter 5 verse 16. Basaha ka na. We are to redeem the time because the days are evil. So, mao na nga karon ikaw nga di pa magtutuo nagpaminaw ni ining atong pagtuo ni ini. Timan ni kanang Isaiah 55:6. Seek the Lord your God while He may be found.
pangitaa ang imong pangitaa ang Ginoo nga imong Dios samtang makaplagan mo pa siya. Kung atong Isaiah 55:8 usab, for my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Okay? O diha sa Salmo usab 119, 105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. So, kining tanan nga atong gipanghisgutan, bahin kini sa mga punto nga angay natong gamiton, mga pagtulunan nga angay natong galamiton sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios. Kay mao man kanang atong tumong mukabot sa atong spiritual maturity nga mao ang capacity stage o mahimo na kitang winner in this life o sa pag-adto na nato didto sa eternidad uban sa Dios, phase 3 sa plano sa Dios, then unsa kining atong pagka-winner din his kalibutan will be parlayed into eternity. Unsa ba pasabot og parlayed? Dugangan pa na, di pa ni kani imong nadawat din ingon nga mag kanang mananaog, tuwa pa'y mas grabe dito sa eternidad. These are going to be parlayed. O tingala mo yung sa man mga istorya lang. Di ni madag mga istorya lang. Ni anato kuha na byproduct kini sa makuti nga pagtuon ug mao kini ning gawas. See? This has emerged, all these principles naa sa pulong sa Dios. Og again, naapod na nimo mutuo ka ba niya na o dili. Basta ang Dios nagasangkap niya na alang sa imong kayuhan. You remember what we just quoted? I have plans for you, for your future. You see? Not plans of unsa na kaning calamity o unsa, kundi sa kayuhan nimo. Okay? Mura mangutag giamaman sa atong ginikanan og mao ni kuanadoy, mao ni buhata day, mo na. Kay di ka magmahay og imo ning tumanon. See? Ang mga ginikanan mahimaya kung musunod na ang mga anak sa ilang tambag o pahimatngon sa kinabuhi. So kinsa may mahimaya, di ba, ang mga ginikanan? Mutanaw ka sa imong anak taon po, no? Si Dudong o si Inday, nagmatinumanon sila. Mao po na ang atong Diyos nung amahan. Mutanaw na itong mga anak niya nga nagatuman, nagasunod, nagasubay sa iyang plano. You see, remember, God's plan is the best and the highest. Kung di ka magmahay sa konsekwensyo niya, o resulta niya, o byproduct ka na sa imong pagka kanang masubayon, malahutayon, matinumanon, o ikaw karon nagbanidogon. You are now a winner in this life. O in the next, tuwa pa, kung gingon nimo nga, tuwa pa'y nagahulat kanimo nga mas grabe pang kadaghan, kadagko nga di ka na ka-describe in human terms. So mao kini ang atong gitunan dinhi, ato ipadayon kini ugma og gidapit ka sa to stick around ining atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining tanan nga mo nakatunan ning adlaw, inaot nga kini masilsil gayon sa among limpatakan o Dios. Aron mao kini among mabarugan sa among pagkinabuhi. Ug amo gayon nga makabot ang maong ang
sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak, sa paghimaya kanimo. Og kana mao man ang dapit nga nana kami katakos pagdawat sa imong mga panalangin aron ikaw mahimaya. Bani kami o Dios sa among pagbubuwag. Dala kami ning dapita sa pagpadayon sa among pagsibog nga tusunahan sa among kinabuhing Kristohanon, paghimaya kanimo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.